ato nakita nga niabot o minagan niligid ang mga panahon. Nag-ana mo kausap ang ato po nga sistema. Ang pag-usab sa adlaw nga gibalaan. Okay. Kinsa ug unsa ang kapahugaw sa yuta? Muna una pangutana. Kaya ato sa ilang taon nagsuon nga unsa hitabo sa kalibutan nganong dunay nakusab nga panahon o adlaw. Ang Isaiah 24 versikulo 5 adunay ginaingon magsuunan sa usa ka butang nganong nahugawan ang atong kalibutan. Palihog basa. Ang yuta usab na hugawan ubos sa mga pumuloy ini tungod kay ilang gilapas sa mga balaod. Pasipalahan ang kabalauran, bungkag ang tugon nga walay katapusan. Usa nga butang magsuon nga nakapahugaw sa yuta o sa kalibutan tungod kay ang balaod sa Ginoo nga walay katapusan gilapas man sa mga katawhan. So ato na una nga masabtan nga naa di ay gitawag nato nga hinluanan gyud sa Ginoo kay hugawan man. Kung ang sinina bitaw nato mamansahan ato magyulabhan. So disimpon makigsuunan aron masabtan nato nga inibalik sa Ginoo adunay paghinlo usab tungod kay naay nahugawan sa ato pong kinabuhi kinahanglan pulipyuhan tungod kay naay nahugaw. So aduna ba tag na sa Biblia nga usbon ang sugo sa Dios kay mo man ang uban mungod ang tawo nag-usab man sa sugo sa Dios. Okay? So atong basahon makigsuunan dinhi sa libro ni Daniel kapitulo 7 bersikulo 25. Okay, palihog kog basa. Siya musulti sa dakong mga pulong batok sa halandong kuyamot o magapaluya sa mga balaan sa halandong kuyamot o siya magkaunang sa pag-usab sa mga panahon o sa kasubuan o sila ihatag sa ilang kamot hangtod sa usa ka panahon o sa mga panahon o sa katunga sa usa ka panahon. Okay. So ting-aw kay magsuunan ang libro ni Daniel nga atong gituohan ni siya nga ang Daniel ug Revelation nagtukma ni sila nga gitawag nato nga kana bang propesiya no sa tag-as nga mga panahon dili lang kay mugbo nga panahon. Ingon si Daniel na dunay usa ka tawo nga mosulti siya og dagkong mga pulong but pasabot gamhanan nga pulong no adunay gahom batok sa halandong uyamot. Ang halandong uyamot nagpunting na ngadto sa Dios. Unya ingon pa diha nga siya magpaluya. Okay? Ang pagpaluya maigsuuna nagpasabot na siya nga bisan sa mga katawhan sa Ginoo sila makahiagom ni adtong iyang itudlo kanang mga pulong nga dili mao. Okay? Sa mga balaan sa halangdon uyamot ug siya magahuna-una sa pag-usab sa mga panahon ug sa kasuguan. Na kung imong lantaw magsuunan ka ng pulong panahon, it is about the changes of day, time, okay? Unya og sa kasuguan nga nabilog usab ngadto sa 10 commandments. So kini nga mga tawo magsuon atong diretsoon nga mao ni mga tawo magsuonan naluya tungod kay sila nakainom sa bino sa katubang gipainom sa Babylonia nga mga doktrina nga wala diha sa Biblia. Okay? Sumuon ni siya nga tao nga gingoy Daniel nga mabutho unya dagko nga mga pulong iyang pabuhian batok sa uyamot buti pasabot ang iyang ginahimo nga doktrina kontradikyod sa Ginoo. Unya kun imong lantan magsuunan atong ginabalik-balik nga nganong naa may mga tawo motuo. Gitagna ginadaan sa Ginoo magsuon nga naa gyoy mga luya. But we cannot blame them nganuman. Kaya ang uban sila magsuunan abi ninyo faithful kay sa pangalagan magsuon nganuman maumay na matan. Usaon man nimo na? Imo silang mahayon nga mo gitudlo sila. Nga mismo ginatok magsuunan sa atong eskwelahan kaniadto gitudloan tang ang tawo gikan sa diking kawayan. Ang tao gikan sa unggoy. Unya kun ang bata pareha ko sa una nagtuo mo ko nga ang tao gikan sa unggoy, ang tao gikan sa diking kawayan, mamahay ko ninyo nga mo na akong gituhan. Nakabalo naman ko nga ang tao gihimo sa Ginoo pagkasabot nako pagbasa gid ako nga ang tao giumol sa kamot sa Ginoo. So inana pud naghimtang maigsuon, we cannot blame them. So muna nga atong tukyon ug balik maigsuonan aron atong masayran nga naa ni maigsuon gitagna ning daan sa Biblia. So karon ato ni siya nga tun-an usab kini sumpay ug sila ihatag sa ilang kamot hangtod sa usa ka panahon ug sa mga panahon ug katunga sa panahon. Ato ni siya nga tun-an unya sa unahan. Kay ato sa nga sulbaron igsuon nga unsa may pasabot sa panahon. Moingon gani makisunan kung prophecy gani maingon ang Biblia og usa ka tuig, usa ka panahon it means usa ka tuig. So pila man ka adlaw ang usa ka tuig? Na ay 360 days. Kay sa Gregorian calendar na ay 365 days. Okay.
ang duha ka tuig, duha ka panahon, duha ka tuig, so equivalent sa 72. Okay, same gihapon sa half sa year, 180. So kung ato i-total, 1,260 days. Unya, kung atong lantaon ang libro ni Ezekiel, ingon siya, ang usa ka adlaw maingon sa usa ka tuig, ako nagtudlo kanimo ni anak. Kung pertaining sa propesya. Okay? Mauna ang pagkwenta magsuon kung maghisgot ta og prophecy. Days is equivalent to years. Okay. So kinsa og unsa siya nga nag-usab sa kasuguan sa Dios ato karon na taon katong tao nga naghimo og dagong pulong batok sa Dios. Pareho basa. Ayaw ka mo palimbong ni bisan pinsa sa unang pagi. Kaya atong adlaw dili pa mo abot hangtod nga mahitabo una ang pagsupit. Og sa pagtungha sa tawo sa kalapasan, ang taong pagalaglagon. Okay. So naay mo tunga kini maigsuon nga tawo sa kalapasan padayon. Nga magasupa kung magapahitaas sa iyang kaugalingon batok sa tanang ginatawag o Dios o bisan unsa nga ginasimba. Matungod niya na siya magapahigayon sa paglingkod sulod sa templo sa Dios o magapahayag na siya Dios. So tin-aw kay maigsuon nga siya magasupat ug magapahitaas sa iyang gulingon. Gani ginatawag siya og kadang niangkon siya nga Dios gihapon. Okay? Magpahayag nga siya Dios. Okay? So kana siya nga tawo di maigsuunan, gani kana siya nga batasan gikan pa man sa langit ni Lucifer. Mauna ang gina-inject po ni Lucifer nganis mga tao nga gani karon siya maingon po siya nga ako gitubahan ni Ginoo. Nya karon pwede na ko nga tamdong ninyo nga Ginoo. Okay? Nga above sa Biblia. No, inay makaisunan nga ang Biblia above unta sa natanan. Kay mo man ang pulong sa Dios apan sa iya above siya sa Biblia, pwede niya usbon ang balaod sa Ginoo. Hinumdumi makaisunan ang prinsipyo sa Biblia kinanglan above ang Biblia. Nganuman pulong man na sa Dios. Ang atong simbahan ubos gyud perminti sa Biblia. Mauni ang prinsipyo sa Biblia. Pero kini ang iyang prinsipyo iyang gibali above ang church or siya ang iyang katungdanan kaysa Biblia. Mauna nga pwede nila usabon ang naa sa Biblia. Inana ang ilahapon nga pagtulunan. But take note makaigsuonan. Please don't misquote me maigsuon. Ang atong ginapunting rin makaigsuonan ang atong gisentro karon dili tao makaigsuon. Okay? Kung dili doktrina sa simbahan. Kay mao man ang sayop makaigsuonan. Okay? Akong i-quote si Pastor Waslo, ningon siya nga sakit kay ingnon nimo ang tao nga sayop ang imong doktrina. Nganuman kay sa iyang pagmata mao na gitudlo sa ilaha. Unya ingnon nimong sipyat, and which is they are very faithful. Grabe ilang conviction mga kaigsuunan, muhilak pa gina sila ug mag-ampo sila, maghilak pa sila sa ilang pag-worship, ingnon nimong sayop. Sakit na makaigsuunan, ingon siya nga ayaw inag sayop. Kulang lang ang amo sa pagtuon. Okay? So muna nga atong tun-an pud mga igsuon, base na kulangan pud ta. Anitas Ezekiel, kinsa man kini mga tawo nga wala magtudlo sa mga tawo sa pagtuman sa mga sugo sa Dios. Ani ay sugilanon mga kaigsuunan dinhi sa Biblia. Okay, palihog ko. Gilapas sa iyang mga saserdote ang akong kasubuan, gipasipalahan ang akong mga balaang butang. Sila wala magbutang o kalainan sa balaan o malaway. Ni magtudlo sila sa mga tao sa kalainan sa mahugaw o maninis. O gitaktapan ang ilang mga mata gikan sa akong adlang ipapahulay. Ug ako gipasipalahan diha sa ilang taliwala. See, kung ato makita mga igsuon, panahon pa ni kaniadto mga igsuonan na nagkoy makatawhan nga diha sa pundok sa Dios mga igsuon nagtudlo dili na mao ilang ginatudlo mauna nga pagsulod sa mga henerasyon diha gani sa Judges 2:10 matingala mo nga ang subilanon diha ang ilang mga ginikanan grabe tutom sa pagpangalagad hilabihan ang ilang pangalagad sa Ginoo pag-abot sa next nga generation unsa may nitabo nga mga tawo sa Ginoo wa naman kay ilas Ginoo. Okay? So dili pod nga sitwasyon o senaryo mga igsuonan ato makita nga naay mga leaders nga gihimo may suol apan wa sila magtudlo sa kalainan sa malaway o sa mga butang nga dili or kanang dili malinis. Okay? O gitaptapan ang mata, no? Gikan sa adlaw ipapahulay, wa nila tagai o kanang dako nga bili ang adlaw ipapahulay sa Ginoo. Padayon. Ang iyang kasaysayan sa kalibutan tumulong sa pag-usab ang pagbalaan sa Sabado ngadto sa Okay. Anhita karon sa history sa kalibutan.
The church historian Socrates, who wrote in the 5th century, says almost all churches throughout the world celebrate the sacred mysteries of the Sabbath of every week. Yet the Christians of Alexandria and Rome, on account of some ancient tradition, have ceased to do this. So kung imo nantan maigsuon, daghan kaayo, halos tanan, matod pa diha, halos tanan, nag-celebrate gyud sa Sabado. Apan naalay iglesia diha sa Roma, no? Sa Alexandria, nga nihunong sa pagbantay, okay? Tungod sa tradisyon. Timan inot na makisunan nga word tradisyon ato nang i-highlight. Kay mauna ang contradict maigsuon nga doktrina nga misunod sa Kristyanismo. Okay. So atong gikot maigsuon sa mga libro tungod kay naghisgot mo tag history. So siyempre naatay pamatuod igsuon nga di ni atong butbuot recorded ni sa history sa kalibutan o sa ato nga religion nga kanang sana Christian history. Unsa pa gyud? The earliest recognition of the observance of Sunday as a legal duty is the Constitution of Constantine in 321 AD, enacting that all courts of justice, inhabitants of towns and workshops were to be at rest on Sunday. Okay? With an exception in favor of those who engage in agricultural labor. So kung atong masayran sa history makisunan, si una nga kanang promote niini mao gyud si Constantino, apan ang naghimo niini nga secret makisunan didto na sa Council sa Laodicea. Okay? So gikan sa usa ka libro maigsuon sa dako nga simbahan, pangutana, which is a Sabbath day? Ang answer, Saturday is a Sabbath day. Kadaw pangutana, why do we observe Sunday instead of Saturday? Naarap ko diyan tubag igsuon. We observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church in the Council of Laodicea ni adtong 336 transferred the solemnity from Saturday to Sunday. So naatay basihan, wa ta nagbuot-buot nga naay history nga na-record nga naaday na usab gyud makaigsuonan ang pag-transfer sa pagsimba. Now ako ihatag balik na pud makaigsuonan ang background panahon ni Constantine. Now atong hibaluan makaigsuonan nga ang background ni Constantine nga pagano ang iyahang inahan unya nahimo siyang Kristiyano, maoto nga iyang gipag minggol maigsuonan ang pagano og Kristyanismo nga iyang gi-invite ang mga pagano ngadto sa Kristyanismo simbahan, no? So grabe ang hitabo, mauna nga una-una pud nila nga uy, murag ministry naman eh. Okay? So pakigminggol sa uban. Anyway, ministry ba na maigsuon, pero ang problema kay ang tradisyon na uban paingon sa na-combine paingon sa Biblia. Okay. Unsa pa gyud? The Pope is of great authority and power that he can modify. Mao ni ang problema makigsunan. So dako nga simbahan ang ilahang prinsipyo nga ang papasiya, okay? Kung kinsa ang makalingkod diha sa papasi, siya ang naay dako nga otoridad or gahom nga pwede niya ma-modify kung unsa ang naa diha sa Biblia. Siya ang pwede maka-explain, siya maka-interpret sa mga divine nga mga balaod sa Ginoo. The Pope can modify the divine law since his power is not man but of God, and he acts as the vice-regent of God upon earth. But pasabot siya gid ang puli makaigsuonan sa Dios. Okay? So anita, ganina ito nakatunan nga kini nga panahon igsuon, sumpay kini sa giingon ni Daniel nga adunay tawo nga mubutho, musultig tagko mga pulong batok sa landong yamot, magpaluya sa mga balaan. Unya kini siya itugyan ngadto sa 1,260 ka adlaw. Na unsa mahitabo ni magsuon, common kaayo sa tong sugilanon magisuonan sa kalibutan, nahitabo ni atong gitawag nato nga Dark Ages. Okay? Ani ang pipila ka mga record igsuon. The number of the victims of Inquisition in Spain is given in the history of the Inquisition in Spain by Llorente, formerly Secretary of Inquisition. This authority acknowledges that more than 300,000 suffered persecution in Spain alone. Way kag alone makisunan didto ra gid ni sa Spain, way labot ang uban nga mga nasod or lugar. Suffered persecution in Spain alone, of whom 31,912 died in flames. So daghan kay pangsunog. Unya millions more were slain for their faith throughout Europe. So millions maigsunan daghan pagiging nga matay gawas ni ana nga lugar. Okay? Sa pagyod,
The Church of Rome has shed more innocent blood than any other institution that has ever existed among mankind will be questioned by no Protestant who has a competent knowledge of history. So na-record na makaigsuunan sa ato nga history. Ako na sige quote karon lang gyud maigsuon. Anyway, daghan pud kabalo ani. Pope John Paul II made many apologies during his long reign as Pope. He apologized to Jews, Galileo, women, people convicted by Inquisition, Muslims who are killed by the Crusaders, and almost everyone who had allegedly suffered at the hands of Catholic Church over the years. Mauna si Pope John Paul II na nga siya suri ni atong year 2000. Nga naman, sila mismo kay balo nga naay mga leaders sila kaniadto nga naay gihimo nga di gyud maayo. Maunang moingon ang uban nga Christians killing Christians. Kinsa nagsulti? Mga Muslims. Kasi sila magginaka-witness makigsunan kay apil lang po sila sa Crusaders. No, pag saved sa ilang nasod, dili lang sila gipamatay kung dili nakita po dilang uban mga Christians gipamatay pud sa mga Christians. So ato nakita maigsuon nga kini nga na-record sa history usa ni nga pamatuod maigsuon nga dili sulagman itabo kun dili gitagnan aning daan maigsuonan sa Biblia nga itugyan pud sila sa Ginoo apan bulahan to mga tawo nilahutay maigsuon bulahan to mga tawo gisunog gipakaon sa leon. Okay, nganuman ang ilahang kaluwasan maigsuonan kini barog sila sa Dios. Okay, pagtuo ngadto sa Dios 101% maigsuon. Laliman ka ana nga kung maglantaw ko sa Dark Ages nga movie, anyway movie naman lang na pero ilan na siya gi-portray based on true story. So kung unsa ang giingon sa sugilanon, no I don't know nakulangan o sobrahan basta kung imong imaginon mga igsuon gibahog sa leon. Sakit magay nang kaunon paakon kag iro. No? Kita ba mo sa bag-o lang nga balita mga igsuon nga naay gipaak sa buaya sa Amaya? No? Katultol mo sa Amaya? Nadiha pa ingon sa Indahag. O bag-o lang yun, naigipaak sa buaya sa Amaya. Tigulang, no, sa 60 kape ng edad. Nga luoy man gani ayaw how much more mga igsuon kan ang uban kaniadto sa Dark Ages gipakakon sa leon. Okay? So grabe mga igsuon. So kanus man ni tabo. Okay? So niadtong 538 AD. Okay, nagsugod mga igsuonan ang Dark Ages na human niadtong 1798 AD. Okay? So ato makita maigsuon nga through the Bible and history kining tanan ni uyon maigsuon nga nahitabo kini nga mga sugilanon. Mausab badiay sa tao ang balaod sa Dios. Okay? Ang saysay mga igsuon dinhi sa Matthew 5:17 paingon sa 18. Palihog ko may basa ani. Ayaw ka mo pagunaw na imiyan niya ako aron sa pagbuntag sa kasuguan o sa mga propeta. Ako miyanhi dili sa pagbuntag kundi sa pagtuman. Rayon. Sa pagkatinuod, sutihan ko kamo, samtang magalungtad pa ang langit o ang yuta, walay pagkasiluan sa kasuguan, bisan usa na lang kakudlit, o sa katuslok ni ini, hangtod ang tanan matuman. So dako kay problema mga igsuon kung ikaw miusab sa balaod sa Ginoo nga nag-claim ka nga Christian nga mismo si Kristo iyang gituman. Unsa ingon sa Ginoo? Bisan usa ka kudlit, usa ka tulpok walay mausab kay walay sayluhan. Bote pasabot tanan matuman mga igsuonan kung unsay giingon sa Biblia. Apan ang gihimo sa uban mga igsuonan gisupak daw ni Kristo ang balaod. So ilan ang problema, okay? So gikan sa usa ka libro nila, gikan kang Cardinal Gibbons. Ingon siya, imong mabasa ang Biblia gikan sa Henesis paingon sa pinadayag. Apan wala gyud kay mabasa bisan usa na lang ka linya nga nag-otorisar sa pagbalaan sa Domingo. Ang Biblia nagpamatuod sa reliyoso nga pagbantay sa adlaw nga Sabado, ang adlaw nga wala nagi balaan. So karon ato na nasayran nga ang Sabado nagpapahulay pagtulunan sa Dios ug ang Domingo mao ang pagtulunan nga hinimo lamang sa tao. Okay. Ana lang gini kasayon.
Kung atong sundon ang pagtulunan nga himo lamang sa tao unsay giingon sa atong Ginoong Dios. Ano ay sulti sa Biblia, ano basa? Kamu mga maot, maayo kayo ng pagkahimo ni Isaias sa propesiya. May tungkol kaninyo sa iyang pag-ingon. Hindi mo natawhanan, nagpasidumugan na ako, pinaagi sa ilang mga gabin. Apan, halayo ka na po ang ilang kasis. Awang lamang ang ilang magpasimbakan ako. Sanglit sa ilang pagpanudlos, ilang magipagkaduktina ang kalagdaan ay hindi mo lamang sao. Tanawa mga igsoon. Klaro kaayo nga sa panahon ni Ginoong Hesukristo na anay pasidaan-daan nga ang kalagdaan nga gihimo lamang tao or tradisyon nga gihimo sa tao. Mao ay gisunod inay ang doktrina nga naa sa Biblia or ang pulong sa Ginoo. So usa kini ka pamatuod mga igsoon nga dili lang sa aton ni panahon nagsugod kun dili sa una pa ning panahon. And which is advantage atong panahon karon nga naman naa naman atong nakita unsay nasipyat kaniadto nga unta dili nato balikon kanang the history repeat itself supposed to be dili nato i-repeat nga naman dili gud gusto ang Ginoo nga musupak ng putas iha apan naa may mga tawo nga gusto gyud mo justify sa ilang ginahimo maigsuon nga dili mo uyon sa Biblia mao na nga mobalik sila sa tradisyon nga mao ni ang gihimo sa kanang uban nga kadagkuan nganong musupak man ani. Sumuuyon na lang sila bisan ang tradisyon nga gihimo lamang sa tawo. So kung atong gisunod ang pagtulunan sa tawo unsa ang tawag sa Dios alang kanato karon. Ipalihog ko. Unya nakadungo ko gikan sa langit ang laing tingog nga nagtingon. Gumawa ka mo kaniya, mga tao ko, aron dili ka mo makaapil sa iyang kasalanan, aron dili ka mo makaambig sa iyang mga hampat. So kini nga tawag mga isunan, dili mo tawag ang Ginoo o gawas ka mo kung walay mga katawhan sa Ginoo nga naa sa sulod. Muna ako nagtuo ko mga isuon nga naay mga kadagkuan diha sa dagko nga simbahan nga kabalo gina sila unsay kamaturan. Okay? I know sa mga isunan. Kung na ako isa nga himuon nga example karon, okay? Kung atong gisunod ang pagtulunan sa tawo, mauni ang tawag sa Ginoo kanato nga gawas gyud ta maigsuon. No ni ana nga pundok aron dita mahiagom sa hampak ni gitagana sa Ginoo sa dili niya katawhan. So ang Biblia maigsuon gani nagtudlo kanato kinsa atong sundon. Ingon diri ingon si Josue, ug kun daw daotan kaninyo ang pag-alagad kang Hiyuba, magpili kamo nining adlaw kung kinsang inyong alagaron. Kung ang mga Dios ba nga gilagaran sa inyong mga amahan didto sa unahan sa suba, kung ang Dios ba sa mga Amerikanon kinsang yuta inyong gipuy-an, apan alang kanako ug sa akong balay kami mag-alagad kang Hiyuba. Akong balikon maigsunan, timan-i nga sa ato nga pagmata siguro igsuon sa imo ba ng lulo o sa imo ba ng ninuno diri sa Pilipinas, ang ato nga namatan mao gyud ang Katoliko nga simbahan. Nganuman usara ka reliyon igsuon misulod sa Pilipinas pag-abot ni Magellan, only the Catholic religion. So pagmatas ato nila ni raha humabon o kinsa pa tong mga karaan ng mga tao sa Pilipinas may igsuon nga ipambautismuhan. Katolik wala lain. Apan ang problema mga igsuon tungod kay ato namang namatan ang mga tradisyon na pod uban na iana ang doktrina maunang ato na pong ginasunod. The same nga principle mga igsuon kanang maingon ta nga unsay namatan pagkamatyan, actually dili man ato na giluman gyapon sa mga Kastila. Inana kalig-on ang bruganan sa mga Kastila. Kay isog gina sila kaliwat. Apan ang Biblia magigsuonan nagtambag gyud kanato. Okay? Pili ta maigsuon dinhata sa pagtulunan sa Biblia o pagtulunan nagihimo sa tao o kontradisyon. Gani ang libro ni Josue maigsuon nagtambag kanato nga atong pilion ang pag-alagad sa buhi nga Dios nga naa sa langit. Karon maigsuon ang atong pilion duha ra gikabo. Naghisgot ta og balaang adlaw sa Ginoo nga which is giusab sa dako nga simbahan, gikan sa Biblia, giusab sa tradisyon, ug karon ang atong pilion maigsuon mo ra gyud ni. Asa man ka mapili? Sa Biblia o sa tradisyon? Kana gyud duha. Okay? Sa ilang mga igsuon pwede iuyon ang Biblia ug tradisyon, apan sa Biblia dili pwede iuban ang tradisyon maigsuon nga kontradik sa iya sa Ginoo. Ilabi na kanang tradisyon maigsuon nga musupak gyud sa labing halangdon uyamot. Kay mao man ni ang gusto gyud sa yawa kaniadto pa sa langit. Okay? Sa
Sa di pa ko parayon mag-isunan, ali ay gamay nga slide ato ang salida. Ngayon, the Catholic Church has something to say about that, no? Kayo naman po, ano ba yung take niyo dyan? This is really part of the history of our country. And you know, when you speak about history, it's always deeply embedded. Malalim po ang ugat niyan sa kultura natin. But just the same, alam ko po na talagang sa pamamagitan ng salita ng Diyos, lahat po ay makakalaya. Wow, I think it's Psalms 119, where it says in verse 98, it says that we must learn the Word of God powerfully, and it is through His commandments we will be knowing more and more about the Lord, and that we can even be better than the ancients because they have known, like the Pharisees and scribes who have known the Word of God, but they did not have the capacity to receive. Yes. So yung pong problema napakatindi. So Father, yung ganun pong practice, masasabi ba natin na yung gumagawa ng mga pagpipenitensya, makakabuti po ba sa kanila yun o mas makakasama pa pala? Ang tingin ko dyan, okay, magagalit mga kapatid, dahil matindi po yun. You are just punishing your bodies, temple of the Holy Spirit. Isipin mo yun, tapos paparusahan mo. Jesus did it already. Amen. Deep in my heart, even as a Catholic priest, ito po ang tunay at talagang tumpak na salita ng Diyos. And I know that those who receive Jesus, you will be exempted from such a torture, you know. And sabi nga ni Paul, even if I should give my body to be burned but have no love, I'm simply nothing at all. So, naku, gumising na po tayo mga kababayan at talagang the time now, this is now the scripture time, 21st century. Let's go back to the Word of God. So Father Archie, kung hindi po yung pagpipenitensya or flagellation, ano po yung pinakamainam na gawin ng ating mga kababayan in order for them naman to exercise their faith, no, to show their love for Christ, to show their need? Is husks compared to the glory that will be revealed by the Lord. Father Archie, ano po ang paninindigan ng simbahan katoliko patungkol po doon sa pagluhod, pagsamba, or pag-revere ng mga imahe po? Kinaugalian na through the many centuries, nabanggit ko nga po na our tradition should be baptized by the Word of God. Yung talagang ultimate standard natin, no matter how seemingly beautiful. Kasi kapag sanay ka na to protracted long history, akala mo totoo eh. Oo. Are you saying it's time now that medyo baguhin na yung tradisyon yun? Yun na yun. Kaya nga po, salamat sa Diyos, meron po tayong, and for me, huwag kayong magagalit. Ako po isang Katolikong Franciscanong pare, but deep within my spirit, I have to say what is right, and I know, hindi po matutuwa si Lord kung ako wishy-washy with my words, no? Kailangan straight po. At maraming matutuwa dahil it's the Word of God. It's not my word, it's not our word, but it is His word. At mabagsik po yung pagtumama. That's also my passion to be able to relate to others in love. Okay. Ato nagikutlo maigsunan ang punto nga naay mga tradisyon maigsuon nga misulod sa dako nga simbahan nga gani nahimo na igsuon kana bang matudpas sa kapari kung ang tradisyon naana data mura na po siya sound doctrine buot pasabot mura na po siya doktrina na atong naandan. So muna hitabo maigsunan nga gani ako nagtuo maigsuon nga mauni sila ang usa maigsunan nga inig panahon maigsunan before pa ang close of probation usa na sila makasabot igsuon nga tigpamalik na katong ingon Ginoo nga come out of here my people. Okay? Gawas kamo ni ana nga Babylonia tungod kay aron dili mo makaapil sa hampak. Mao na gitawag po sa Ginoo sa New Testament nga ningon siya nga naa ako'y mga karniro nga naa pa sa gawas.
That's why mga igsoon, ang ato nga hisgutan diri mao ang hiwi nga pamaagi sa usa ka simbahan. Ang doktrina nga wala gitudlo sa Biblia apan gihimo nga doktrina sa mga tawo mga igsoon. They are aware. Naapoy ka dira sa Cebu, kabalo gihapon siya unsay tinuod. Okay? But because of tradition, usahay mga igsuunan, maglisod sila og gawas. Who knows? Ipila ka mga kadagkuan mga igsuunan ang ako po na nakaila mga igsuon nga kanang moingon gid sila nga we know, no? Pero sagdi lang, moabot ang panahon, mag-usa rin hapunta. So we cannot blame them mga igsuunan. Apan ato nga balikon mga igsuon, nga ato ni gitun-an dili ingon sa pagguba sa ilang kasimbahan mga igsuunan, kung dili atong giguba ang tradisyon igsuon nga misulod nga doktrina sa simbahan. Ang Hesus ang gilansang sa cross sa gihapon ang naghangyo nimo nga imong sundon ang iyang sugo ug isalikway ang balaod nga himo sa tao. Ang pagpakamatay ni Kristo sa cross makaigsuunan apil na ni ana mga igsuon ang atong pagpili. Hinumdumi mga igsuon nga sa iyang pagpalansang sa cross ang iyahang mga disipulo na apay pagpili mga igsuon nga ay dire mosunod or dili mosunod. Kay ngano man dili ipasabot mga igsuon nga paglansang ni Kristo sa cross ang iyang mga disciples mayahay ang kinabuhi. Matag-adlaw mga igsuunan sa ilahang pagkadisipulo abi ninyo naa sa kanunay ang ilang pagpili either mupadayon ba sa pagsunod sa Ginoo kay gilakag man sila sa mga Romano pamatyon man gyud sila or muundang sila pagpangalagan sa Ginoo ug sa ato pod mga igsuunan tungod di kita usa man tang gilansangan ni Kristo didto sa cross ang ato naging pili ng igsuon duha ra gihapon ka buok either tradition or Biblia mga igsuunan. Mauna kung imo nga ng taon pagbalik igsuon si Kristo didto sa cross, taga og bili mga igsuon si Kristo sa imong kinabuhi kay gusto niya mga igsuunan nga kung imo siyang dawaton atong sundon ang katibuk-an nga iyang gitudlo dinha sa Biblia kay gusto si Ginoong Hesus ang siya ang mugiya sa matag usa nato ka kinabuhi. Karon si Hesus nagtudlo kanimo nga siya ang imong sundon. Apan ang pangutana mga igsuon, imo ba kining tumanon? Kay naa sa matag usa kanato mga igsuunan ang pagpili dili sa Ginoo. Ato nakita nga niabot o minagan biligid ang mga panahon. Nag-ana mo kausap ang ato nga sistema.